Okay, so nindot karon ang adlaw kay walay ulan, pero mo lagi po ang mga mag-uuma nangandoy ko ulan. Tungod kay sa mga tanong, no? Muna nga ang mga tao nindot ko nga niata din walay ulan, pero mangandoy ko ulan ang mga tao, mga mag-uuma, no? Natural din na kay ang kawaginan buhi na aman sa panguma. Alam sa pagpapalandong sa pulong sa Diyos, atong aplian, atong Biblia, dilta sa Isaiah sa daan ng doon na may Old Testament, garita sa Isaiah, Kapitulo 14, versikulo 12, hangtod sa 15. Isaiah, Kapitulo 14, versikulo 12 hangtod sa versikulo 15. Diyan na pagkaran sa pagtindog ating pagkahon sa pulong sa Diyos. Isaiah Kapitulo 14, versikulo 12 hangtod sa 15. Unsang pagkahitabuang nga nahulog ka man gikan sa langit o hari sa Babilonia, ang mahayag nga kabugasun. Unsang pagkahitabuang nga napukaran ka man nga unta daghan man nasod ang gibuntog nimo. Bingon ka man gud sa imong una musaka ako sa langit, ibabaw pa sa kabituunan. Og adto ko didto ipahimutan ang akong trono. Mulingkod ako sa bukid nga tigumanan nga atua sa layong amihanan. Musaka ako ibabaw sa kapanganuran o makisama ako sa labing gamhanang Diyos apan gitambong kahinuon sa siwol sa kinahiladman sa mga ang Diyos magapangalang sa pulong magampo kita. Labi ito ng umahan na kinuginuon na karon nga kamuntagon magkapalandong sa mga pulong. Himo nga sabtan ang isa-isa mga pulong nga dili mo labay na kawang lamang kung dili maaplikar kini sa matag-usa sa among kinabuhi. Ako kami Diyos ito ko na magpapadayon sa uban ka na mabisa sa uban ng pagpadayon diya sa pagsimba di kanimo pinaagi sa pagpangaki sa mensahe sa imong pulong Ginoo. Nag-ampo kami Lord ikaw panalangin sa mga usa. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Manikot ang mga iso. So, ang tema, ako karon pagadat o nag-aulhan, ang kakuyaw sa garbo o ang pagkahulog sa nagmapakitason. Ang kakuyaw sa garbo o ang pagkahulog sa nagmapahitason. Ang garbo nagdala sa tao ngadto sa pagsukol sa batok sa Dios, apan ang pagpaubos mao ang dalan sa pagpasidungo o kinabuhi diha kang Kristo. Ang garbo nagdala sa tao ngadto sa pagsukol batok sa Dios, apan ang pagpaubos mao ang dalan sa pagpasidungo o kinabuhi diha kang Kristo. Ato tanaw ang kahintang o background sa libro. Ang nagsulat ini nga libro mao si Propeta Isaiah sa panahon sa tuig 740 to 680. Gisulat din sa panahon ni Ezekias, hari sa Huda, ni gisulat niya kining mao nga libro. So, ang konteksto sa Kapitulo 14, so focus sa Kapitulo 14, kay mao kana ang mensahe nga diha pa magkuha. Yung kini, ang Isaiah 13 o 14 nag-isgod sa paghukom sa Dios batok
sa Babilonia. Pero ngayon, ang Babilonia, wala pa mo barong na ingong superpower nga nasod. Kaya mauling panahon na nga hugno ang sugod o gawno ang Assyrian Empire. Pero noon na nagpalag na nalitabo sa Babilonia. Bisan o wala pa nahitabo ang pag-ilong, pagsulong sa Babilonia dito sa Huda. Kaya sa panahon pa rin mapanadaw yung pag-husulong sa Babilonia sa Juda sa panahon ni Isaias, wala din. Panahon pa rin sa Assyrian Empire, no? So, di na nag-istot na daan ang Ginoo o paghukom. Sumala ni Propeta Isaias bato sa Babilonia. So, ang kapitulo ko si usap kini kaawit sa pagdaigdi ay bato sa hari sa Babilonia. Human sa iyang kapilihan. Pero tuloy wala pa magsaka ang pagkakamhanan ni panahon sa hari sa Babilonia. Pero kitag na nagaan ni Isaias ang pagkabukan sa Babilonia sa hari ni Inding. So wala pa rin ipahunan na si hari ng Nabucodonosor. Mo pa'y pagsugod o barog ang harian sa Babilonia. Kaya nitabo ko sa panahon ni Propeta Isaias. No? Okay. So, daghang mga magtutudlo sa Biblia ang nagtanaw na ang lagway milapas sa tawhanong hari. Kaya kung tanaw ko ang versikulo 15, mo na siya no daghang lahi ang iyang pagkasunod. Nagnilabaw sa tawhanong hari o naglarawan usap sa espirituhanong gahum nga nagparuyo kaniya kini kahuma naani sa Satanas nga tungod sa garbo nakigbatok sa Dios o nahulog diha sa sala. Busa kini nga teksto nagtudlo sa prinsipyo nga ang garbo maoy sinugdanan sa pagkahulog. Sa kinabuhi daghang mga tao ang nagkuna-una nga mas maayo po kay sa uban. Dili nato kinahanglanon ang Dios. Ako ang magbuot sa akong kinabuhi. Sa panahon sa kapastor, lumayo siya, ako magbuot kay ako'y pastor. So nakapatid ko na sa tulungan with during sa among district fellowship. Nga naibiting, umikalit ng ingon, ako ang pastor, ako ang magbuot. Kung naging mas maayo ko kaysa upan. Kaya mga nag-graduate ng BPS, pulang ng ida ha. Kaya ang ako, sakto kayo nag-graduate ng hospital, so sakto, ang labaw ko kanila. Obos na sila, kinsama na sila. Kaya ako labaw. Kaya mo na'y buhay sa garbo. No? Okay. So, mausap kini sa sinugdanan sa sala ni Satanas. Actually, kini nagpunggit kang Satanas. Ang kahong nga nagpalayo sa hari sa Babilonia. No? Gingon ini, mausap kini sa sinugdanan sa sala ni Satanas. Ang unang sala sa universo, dili pagpanapaw, dili pagpangawa, dili pagpatay. Ang unang sala mo ang garbo. Mo kini ang ugat
sa tanang pagsukol bato sa Diyos. Huna-una ang usa ka kahoy nga taas kaayo. Samtang nagkataas kini, mas dali kini napukan. Kung usog ang bagyo, aban ang kawayan nga maupsanon o mulungod sa hangin, nagpabiling nga nagtinto. Mausap ang tao. Nagpapaytaon, dali mahulog. Aban ang mapausanon, ipataas. Gayon siya sa Diyos. So doon ay mga importanteng atong tunan ini na mapulong sa atong passage. Una, ang pulong nga sa Katolik nga Bible, wala ka siya nga pulungan. Makita ka na sa katundaan nga translation sa Cebuano nga Biblia. Pero kitangtang ang pulong nga Lucifer sa bag-ong maayong balita nga Biblia. Usana ang Hebreo nga pulong nga nagkasabot o masanag nga bituon sa sayo nga karunungan. So sa teaching sa Roman Catholic Church, ang Lucifer mo na gingalan ni Satanas. Wala siya, no? Pero wala direkta nga nagtumbok ng Lucifer si Satanas. Pero indirect, gi-acquire ang ngalan ng Lucifer kadto kang Satanas. Pero sa New Testament, ang gingalan ni Satanas is Beelzebub. Mo na gingalan nga kadto kang Satanas. So kini si Lucifer sumala sa tradisyon o sumala sa atong ibati nini, usap siya ka usap sa mga anghel sa Ginoo nga naa sa mag-alagad sa trono sa Diyos. So siya na ang trono sa Diyos, gitawag na siya o kirubin. Usap siya sa mga kirubin, kini si Lucifer nga naagil si Manisi sa trono sa Diyos. Apan sa diya na nakita niya nga nindot man niya ang kahimtang na mahimong kitang Diyos, diha siya nahulog sa sala. Muna itawag o garpo mga iso. So, ang Lucifer, ginakasabot o masana nga bituo sa sayo nga kabuntabon, naglarawan sa kaadunay katahong apan nahulog tungod sa garpo. Ang pulong ang nahulog sa Hebreo kay Napal, kini nagpasabot nga napuka, gipahulog, napildi. Ang garpo kanunay adunay pagkahulog, ang pulong nga akong musaka, kini nagpasabot sa tinguha, sa pag-ilog, sa posisyon nga iya lamang sa Diyos. Nakadulog sa tagapastor, gamitalit o ingon. Misumpong siya namo, nga naglali sila sa usap ka pastor. Siya na kini nga pastor ng sumbong, lagi siya o kanang mawatan ng ang bibilis ba. O niya ang pastor nga iyang ikalali nanigulang ng sa pagtigulang na magulang na tulugay na nangalari sa Ginoo. Ang iyang ninyo isa nga anong maglabot mo kamo? Ako ang Ginoo ni maong simbahan. Yan na na-term pa. So ito pa na, kung tinawag na siya,
yang iilog ang posisyon sa Ginoo. Nangagaw o lugar sa Ginoo kana pinakakuyaw mo na hinunggan nga nahulog sa sa Lucifer tungod kay nangagaw siya sa himaya nga para lamang sa Ginoo. No? Muna ang kuti pasabot. Ang puno nga siyon, inilang pasabot sa lapit sa mga patay. Imbes musaka, nahulog ganito sa labing ubos. So, hindi tayo mahuhos kining mga kulungan. Karoon nga, kabutagon. Dini atong makita nga ang mo nagsugod sa sulod sa kasing-kasing. Versikulo 12 o 13. Ang garbo nagsugod sa sulod sa kasing-kasing. Masa maging din unsang pagkahitabuhan nga nahulog ka magikan sa langit o hari sa Babylonia, ang bahaya nga kabugason. Unsang pagkahitabuhan nga napukan ka man, nga unta daghan mang nasod ang ibuntog nimo. Mingon ka manggod sa imong una-una. Musaka ako sa langit. Ibabaw pa sa kabuntugan. Kabuntugan. O adto ako dito ipayutang ang akong trono. Mulingkod ako sa bukid. Nga tigumanan nga atua sa layong amihanan. Dini ato makita nga wala pagka siya makabuhat o bisan unsang buhat ang garbo diha ng nagsugod. Wala pa siya makabuhat o mga buhat na supat sa kabuton sa Ginoo diha na nagsugod ang garbo ang sala sa una-una. So, nagsugod ang sala sa sulod sa iyang kasing-kasing, sa iyang una-una. Ang buhay na kasing-kasing sa Old Testament, dili ni kasing-kasing nga, nabitik ha, kumisito kasing-kasing. Naglangkod kini sa iyang kabuton, una-una, na nakita niya. Nindot mag-iayong bulingkod sa trono sa Diyos. Nindot tayo ang pagkakampan ang himaya sa Diyos. Ako ang Ginoo hindi si Pagana. Wala sulong sa usap kay pastor. So nangibaw ang panghimo sa nagkadawo ng pastor. Naingon siya, lingo siya. Doon kayo sa mga pastor na ba ini man eh. Delikado kayo mga igsoon. No? Delikado kayo. May ngunit, dili matungod na ko, dili mausap ang simbahan. Kuyaw na na, mga igsoon. No? Ano makita na ang garbo nagsugod sa una-una, tinguha o saksing-kasing. Diha gayon magsugod ang garbo sa una-una sa kasing-kasing. Atong tanawon panutihon, Kapitulo 4, versikulo 23. Aron gipasabtan ang mga igsoon. Panutihon, Kapitulo 4, versikulo 23. O sa may giingon dinhi. Ang imong mga huna-huna mo'y tinugdan sa kinabuhi, busa pansay sila, ingon nga laping pililon mong bahandi. O sa ingon, ang atong huna-huna mo'y tinugdan sa kinabuhi mo ng pansayan, kinanato ang atong huna-huna. Kaya diha, nagsugod sa huna, nga mahimo kitang mapahitas ko. Diya, nagsugod na huna nga, nindot man ni ay, nga mahimo kong labaho
sa tanan. Kinahanglan natong batayan ang atong motibo diya sa pangalagad sa Ginoo, ang atong pangunahuna, ang atong ambisyon. Ang garbo dili makita dayon apan nagtubo sa sulod sa atong kasing-kasing. Na mga magtutoo, nga nagtubo sila nga, okay na sila. Himan-himan, wak na gibutaan na sa garbo. Tumod kay, mulog daw na sa ubang mga magtutoo na para nila makasasama, ilang garbo, ang ilang kaugaling pamilya, nga ang mga anak tanan kung ano gisunod yun at pagmata kini ay nabutaan na tungod sa garbo. Ikatula, balik pa sa Isaias, ang garbo nagdala sa pagsukol batok sa Diyos, versikulo 13 o 14. Ang garbo nagdala o pagsukol batok sa Diyos. O sa pag-ingon nini, mingon ka manggot sa imong hunahuna, musaka ako sa langit, ibabaw sa kapintuunan, o adto ko dito ipaymuta ang akong trono. Mulingkod ako sa bukid nga tigumanan nga atua sa layong amihanan. Musaka ako ibabaw sa kapanganuran, o makigsama ako sa labing gamhanan Diyos. Dini ato makita nga una kay gayon, lima kay gayon, gisulti ang pulo nga ako. Musaka ako, ipataas ko ang akong trono, mulingkod ako, musaka ako ibabaw sa panganog, may sana ako sa labing gamhanan, labing halangdon. Mana din, dili matungod ka nako, dili ba yung ang simbahan? Dili matungod ka nako, pag abot ako, dili ang mga membro, mga wala na kamo, unya sakit. Di matungod ako, dili unang sana ang mga membro sa simbahan. Kung sa may tawag anak, gano'n mo. Nga naman, kay giangkon ang himaya nga iya lamang sa Ginoo. Mo ni gitawag og tawhanon. So ang sentro sa garbo mao ang ako. Kanang English ito nga pride, sa English pride. P-R-I-D-E. Unsa may tunga-tunga sa pride? Sa P-R-I-D-E? Unsa ka letter? I. Cebuano, ako. No? Natay may masanong na ang English sa pride. Ang tunga-tunga kay I. Ako. Di patungod ka na ako. Di ni maingon ini. Ako nagsuportar ni mo. Kinangan musulod ka kanako. Wala na sa uban na, no? Kaya wag man makasunod kay amigo man ang katong iyang kapika, asbang. Adi at putlo na ako akong support ni mo kay sulit ka gawin ang tawanan. Yan ba? Garbo. Mga igsuon. No? Na iban nga ilugdan ang uban nga mga dili malimpa. Sa ulay sa Kristohano nga ingnon na yun na layo kasi Ginoo igsuon tungod kay di kay limpa. Kaya nakasulti mo sa anak.
tungod yapon sa garbo. Mga igsoon. No? Tungod sa garbo, nakalimot siya kung unsa siya atubangan sa Ginoo. Kitang tanan na duol sa Ginoo tungod sa iyang grasya. Dili sa atong kaugalingon na paningkamot, kaugalingon nga mga achievement kita na duol sa Ginoo. Na duol sa Ginoo tungod sa iyang grasya o pag-inugman niya kanato. Ang garbo mahimo makita sa dili pagkawat o tambang. Kaya naman, kini ang relate kay ang sentro sa garbo mao man ang pulo nga ako. No? Kini ang relihiyon sa kaugalingon. Na dahil relihiyon ang kaugalingon nato. Kaya mo ito ka nagliliyo, mula ang itong pagsimba, pag-alagad sa Ginoo, relihiyon sa mga kalugar, pag-alsimba, pag-alagad. Pero, kung naanggan mo, mahimo ka ng relihiyon sa kaugalingon, ang tinuod ng pagsimba, nagaingon, na Diyos ikaw. Ang garbo nagaingon na ako. No? Sa inyong stream ato makita na nahulog si Adam si Eva tungkol sa garbo. Actually, ito ang iatake ni Satanas nila ni Adam o Eva. Kung sa man, kailinggon sa mga mata, kailinggon sa ulo, o garbo sa kinabuhi. O kining tulo, nahulog sila. Ang sa nga nakatugmod ni Eva nga namikaon siya o yata niyang balat tungod kay kung sila mukaon sa bunga sa kaon sa pag-ilaba kay sa magsama sila sa Diyos nga maapli ang muna-muna dili tinod na mamatay mo maapli na muna o may sama ka mo kaniya na kay para sa mayo o sa dautan unsa na gano'n sa kinabuhi. Sa Panutiho, Kapitulo 16, versikulo 18. Nito kini sa Panutiho, no? Panutiho 16, 18. Doon ay ikaw din sa Panutiho, Kapitulo 16, versikulo 18. Ang garbo musangpon sa kalaglagan ug ang pagkamatay tas-on ngadto sa pagkabukan. Grabe kay warning ni Solomon. No? Matod pa ni Solomon sa pulong Ginoo nga ang garbo musangpon sa kalaglagan ug ang pagkamatay tas-on ngadto sa pagkabukan. Grabe na, kapukan ang tao, ang Kristohanon, kung naaktan niya, ang garbo. Tinuod na, kayo mamalig isulti sa pulong sa Ginoo. No? Napag-idinig Santiago, Kapitulo 4, versikulo 6. Atong basahan niya, kaya kilang basahan nato kay Dekado, malikod, o dili ginagto, dili kita nakabantay, mga isoan. Santiago, Kapitulo 4, versikulo 6. Nagaingon din apan ang grasya naghatag sa Diyos daghan. Pasumala sa ingon sa kasulatan, kaaway sa Diyos ang mga mapaytason. Apan naghatag siya grasya sa mapausan. Kaaway sa Diyos ang mga mapaytason. Apan hatag siya grasya sa mga mapainusanan. Ang garbo na himo makita sa dili pagdawat o tambak. Agoy, nagka-sinasi naman ko ini mga igsoon. Na doon ay kauban ng pastor na kitampagan, di ba maminaw?
Muripatan man. No? Dili magpatuloy o dili magpatuloy tayo anting sa pon. Gusto pero ni siya ang sakto. Naamanggil makitaan ng mga igsoon, no? Gusto siya mahimong sentro. Ayay kakuyaw, mga igsoon. Kasagaran, mabintiman ang masagarbo, kanang mga Kristohano, na dugay ng nangalangin sa Ginoo. Mga pastor, na dugay ng pastor sa simbahan. Actually, na kadawat ng mga Kristohano, si kanya high school. Pero pagtanong ko, pamaliuna na ito na pag-evaluate, ginamit ang pulong sa Ginoo, dili din magbase sa edad sa imong pagkakristuhano. Lahat ba ng atong edad? Edad ang edad karon 51. Karon hapit na kung 52, karon sunod bulan. No? Karon sunod bulan, Agosto 12. Naanaw ko na, wala na kay andang mahikay anak. Agosto 12, way handa. Unya, nakikitawag po kung edad sa pagkakristohanon. Natanaw na po, mas milambo man ang mga bangko na magtutuo. Kasi dugay na magtutuo, ang garap magtutuo. Pagsusi di ay, usalas ang problema. Ibala mo kung saan? Garap. Maunay mo pa, di mutubo ang Kristohanon. No? Kaya naman, ang garbo mahimo makita, sinaagi sa dili pagdawat sa tambak. Tambagan, muribatan yun, no? Dili magpatulog. Gusto pirmi siya ang sakto. Gusto siya ang mahimong sentro. Kay hari, masih kagalingon, ako'y mag-uot. Kay ako'y pastor sa simbahan. Sa totoo, ang parang Kristo na ulo sa simbahan, yan ikuha ang ilog. Kay siya ang mag-uot. May hari. Naroon na sa gingon na ba sa 1 Pedro 5, 1 sa 4, warning na siya sa mga pastor sa simbahan. Ikatulo, versikulo 15. Ang garbo kanunay magdala sa pagka hulog. O sa may gingon sa 15. Versikulo 15 nag-ingon, apang gitambog kay noon sa Siwon, sa kinailadman sa butaw. Dini ato makita ang tao may mumusulay pagsaka, pinaagi sa garbo. Apan ang Diyos nakahimo sa pagpaubos. Nakahimo siya sa iyang pagpaubos sa iyang kaugalingon. So, gibalik ang Mateo 18, kamalay basa ni Lucas 14:11, Santiago 4:10, 1 Pedro 5:5, karita sa 1 Pedro 5:5. Nakuha lang ka sa versikulo. 1 Pedro 5, versikulo 5 o 6. Usay gingon niti. Kausap ang mga batan-on kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos ka mong tanan o pag-alagad o usa-usa kay ang kasulatan ng ingon kontra sa Diyos ang mga garboso apan maluoy siya sa mga mapangsamon. Busa, pagpailanong ka mo sa gaon sa Diyos aron ang magtuboy siya kaninyo panahon sa iyang gitakda. So, ako na ikuto mo nga sa panahon
Itutlok din ako sa Pedro. Mga igsuon. So, sa may application ini, ayaw pagsalig sa posisyon. Sa lapit, edukasyon, gahom. Ang tanan, mawala. Apan ang mapaugsanon, pasilugan sa Diyos. So, atong tanaw ang kinaiyan ni Kristo. Si Kristo mo ang pinakahigpit na ehemplo sa pagka-mapainusanon. Yan ang higpit man. Usahay kita, hindi matahigpit sa atong pagka-mapainusanon. Kaya sa'yo gawa, usahay ng ganapong. No? So, si Kristo ang higpit na ehemplo sa pagka-mapainusanon. O sa kagingon din eh. Si Satanas miingon nga ako musaka. Mo na atong gitun-an ron. Si Satanas miingon nga ako musaka apan si Jesus kay nagpaubos sa iyang kaugalingon. Pilipos 2:5-11 kumun kani bersikulo basahan na ninyo mga igsuon. Nga diha kaniya kanunay ang kinaiyan sa Dios apan wala siya makikuna-una makigtulong sa Dios kun dili sa kaugalingon yang gibuhian misulod siya sa usa ka sulugoon unya nagpaubos siya kag maghinumanon sa Dios hangtod sa iyang kamatay sa krus busa gipa sa Asya sa Dios o gibutang siya sa pinakataas na posisyon o ang tanan mga tuhod muluhod na si Jesus ang Ginoo. Si Satanas mayroon sa ako musaka apan si Jesus nagpaubos sa iyang kaugalingon. Si Satanas gusto mayo sama sa Dios. Si Jesus nga Dios kayon nagpaubos aron kita luwason. Tungod ini, gipataas siya sa amahan, labaw sa tanan. Ang unang Adan, napildi, pinagi sa garbo. Ang katapusan Adan, isa may katapusan Adan, si Kristo, midaog, pinaagi sa pagpaubos. Mao nga ang kaluwasan, pinaagi sa pagtaas sa atong kaugalingon, apan pinaagi sa pagpaubos, o pagtuo at tukang Kristo. Kung sa may mga practical application ini, para sa mga Kristohanon, kini nga tambang aplikasyon. Para sa nagkatawalan ng Kristohanon, kinahanglan nga likayan ang Espiritu sa garbo. Himo ang batasan ang pag-ampo, kanunay o pagpaubos, pakidunggan ang Diyos sa tanang kalampusan. Dili. Inikatay mga kalampusan, mag-eskwela, trabaho, may trabaho, pagpalampusan, pakidunggan ang Ginoo. Para sa mga pangulo o mga pastor, kaya ang pangulo dili hari. Ang Pangulo alagad. Kaya ako sa tradisyon sa Panginoon o pastoral studies DPS, ang mga nag-graduate gipaluhod at ubang sa kongreso ang ampuan unya ipasabak sa ila ang unsa niwala sa ipasabak tuan niya. Unsa ba gipulo sa tuan niya? Ang kanya ng gamiton sa una sa mga Hudiyo, sa palato, nga itungtong ang tiil sa kitong ilang hugasan. Pahira nila sa tiil. Si Jesus, naghugas sa tiil sa iyong mga tinunan. So, ang mga nag-graduate, kinanglan nga ibutang isa ng muna nga sila sunod dili at hari. Huwag ka nag-ingon sa Pedro 5.
Sulugoon sa pulong sulugoon sa Diyos, dili hari. No? Dili hari. Sulugoon sa Ginoo. Mo nag-ingon na, ayaw paghari-hari. Sa 1 Pedro 5 yapon. Na namay isa nga pastor reklamo sa kuha na si ang usa pa ka pastor na amigo na to. Tawag sa pagkisi pasukan ko nga iya magpupit pagkisi ko semua ini cluster ketong ikon. Maura na bersikulo ikuan ahata ka pastor. Tumpang si ako nga po sa Camilo nga pastor po. Sila na ko i-mention ang mga nakarabi yung supay na siya nagkita na ko. Unsa ko mo gusto? May kumpulta ka ng buhat mga ama! Ay, buhatan, ipakadit ka marigo. Kaya mo ba yung buhat ng simbahan? Anak ko siya, ako yung buot, ako yung pastor. May ito, kasi pulong sa Ginoo, ay buhat, man. Tango ba lagi mga pastor? Wala ka lagi mo reklamo sa kuha. Siya raw may reklamo. Kaya ba, wala ka magbuhat? Sa magbuhat, maigo kayo sa pulong sa Ginoo. Dili ako maiguha ang pulong sa Ginoo. Di ba ako nagsulti ng ayaw ng pagkakari? Kung dili mo kayo nagwawalang ihimplo, si Pedro may nagsulti anak, ang pulong, ang Biblia man. Ang ako, tapi na, dili ako nagsulti, kaya pastor, nakikita siya, dili ako nagsulti. Makasala ang trabaho sa Ginoo, kitang sulti ang siyang kamatuuran. Mo na siya mga isoor. No? Okay. So, bakit mga Pangulo? Kaya ang Pangulo dinihari, ang Pangulo alagad, ang otoridad ihatag aron mag-alagad, dili aron magmapahitason. Para sa simbahan, ang pagkabahin-bahin kasagaran nagsugod sa garbo. Para magbahin-bahin ang simbahan, mabubuak ang simbahan. Ang hinundan anak garbo. Ang panaghiusa nagsugod sa pagpaubos. So, ang isayan sa Korindoso na konsekensi o sa kakusganong pahimangno nga ang garbo o ang sinugdanan sa pagkahulog bisan pa adunay lain-laing mga pagtanaw sa interpretasyon niniklaro ang espiritualong prinsipyo. Ang Diyos ingon din nga ang Diyos musugod sa mga pahitason. Apan hatag o grasya sa mga pausanon. Ang himplo ni Satanas nagpakita sa kadao, sa pagpasaka, sa kaugalingon. Samtang si Kristo nagpakita sa higpit na dalan sa pagkaubos o pagkamasinugtanon. Busa ang tawag sa magtumuong mao ang pagsalikway sa garbo, pag-ila sa pagkakaruhanan sa Diyos, o pagsunod sa ehimplo ni Kristo. Nag-iskuto kanina, ang hingpit na ehimplo sa pagpaubos mao si Kristo. Dili ko tayo umaako lang ako hingpit sa ehimplo sa pagpaubos, garbo naman na. Kaya ano, tao ba ka mga isuon? Dahil palawag na magsaka ang garbo. Tungkol kay naamatay garbo matag-usak. Apat kay lublog na lukurang sa Ginoo. Kuha ang may nato na dili na marupagbabaw sa atong kinabuhi, mga igsoon. Muna nga sa tubangan sa Ginoo, mao nga ang magpaubos sa iyang kaugalingon sa tubangan sa Ginoo, mao ang pagabayaw niya sa hustong panahon. Sa Santiago ng Diyos o Pedro Ibusay. So, kini minsay ako ipilit kaninyo na kanayon. Ang garbo nagdala sa pagkahulog. Apan, ang pagpaubos o pagtukan sa Kristo nagdala sa kadaugan, grasya, o walay katapusan kinabuhi. Mag-angkota. Lagi ito nakukuhan sa mga sa mga pulong, sa mga nasaktan ka ito mapika sa kamong kinabuhi. Nga dili ko labay ang kamong lamang ang isay na magkaroon ng handungan, kung dili ang kinabuhi
sa among adalong nga pagkinalos ka bitanan. Amo kami Diyos, ikaw na yung kapares mo panalangin ka na mo, bisan nga angkan mo, dili mo yung patibabaw sa among kinabuhi. Kung dili mo kami tudluan ng Diyos sa pagkamapag-inubsadong kanunay, diha sa imong atubangan. O sa among isalig at tanan, sa ngalan ng Diyos, nga mong ito. Amen.